Hey, what's up mga guys, mga mamugser no maggunting taning sin kay mao ni ato ang uhaag kapariha dito sa para to i-atop dire na siya kapariha mo na ato ang i-atop dire. For today's video guys, mga mamugser, latiraw sa taron guys kay natay gilisan rig atop kay tuo na kuha ni siya kaning kulurop mao ni atong gilisan no. Bantay mo, lata na kayo no. Gapok ng mga nanap. Mao ni siya. Mao ni ato ang for today's video ron. Aday. So yan naman nam tala ni siya nao guys kay naog na nilong tinangtang kay man mag sakan sa tagbalik o kuan sin ayo silbi ilis. So dala guys, nakuha na ta guys, tinangtangay na ta guys. Nagilis tag mga bako-bakong sin dia. Kanya to ang giobra ron. Mga dunot na kayo. Nihinay lang ta kay wala gloves niya. Ibaw ni mga sin nga proteng hayita. Kuha na ba kayo? Ngiluro ba kayo sa mad? So kuha na rin kapalay na kung ilisan na ni upat. So na tayo duha na tao do. Kani kana dito sa. So may kaputol ani nga kuan tupit. Upat may tupit nga kaputol. Kanya kanang tupit upat ato nang isumpayon diha. Bali sa tug duha kon bali unom tanan unom ka bali dato ang isdan. So mani ato ang vlog ron. Ito ang vlog anang hinungdan. Vlog ta diri sa nga trabaho nato. Diba? Full purpose ba? Time check sa tabi 11:45. So ay makatunol sa kuha guys. Mga kauban nasod busy sila kayo. Ako pagi ni nganong nadugay ko kuandre kay ako na inaog ang sin. Niya mo naog sa kong kapil dito. Gaman og tunton kaya akong badbaran niya. Itaod sa akong sin nga bag-o. Sakan sa balik dire bira na sad. Taod panaog na sad hiktan tunton magtunton naog na sad ka kay imong badbaro nito ilisan na sad laing sin sang bira na sad kapuya kapuwa manad tam dugay ani mo din ni Drake 1 guys. Ang budiga sa kok dere dola kayo naragatbang. May lahang kuan. Si tawagan na.
budiga nila ba outlet. Lang outlet. Ay man ako factory na diha, atay nga. Budiga ra man na smoke guys. So magtuog sa talaga guys. Ari ta diri magkuan. Igda ni sin nga kuan. Okay. Dari sudo oh. Tanto gire. Ay magana to largo tag trabaho diri. Bagi na kong ngipon. Sakit akong ngipon gabi o klarong tog. Nga diri o kanang ngipon nga kaibtuno na katang-tango na ba. Ano man siya ingon nga naibangag kanang hapit din siyang tanggal baga murag kahingoon. Kuya lagi murag alas 3 ako katog ngipon. Mga klarong tog. Tadi nabuhit na nilayo guys eh. Ako taring ibton niya. Talaganin na ata rin tagapahuway ba. Kumar bang ka kung uling daan niya. Ako'y sapi. Ako'y kwartay kapliti ano yung si Bob. Wato to sildo ano rin kabuangan yung mo. Malagi kahuman ko niya kung atop ron. Eh, what's up guys? Alauna na guys. So magkuhan na sa ta. Magpasakan sa tasin. Nako gituntun nga sin dito nga para ilisan ya. Naog sa ta ni, mura tag kuha na ni paita ni kita rang usab bitaw dire. Munaog ta, musaka. Magbadbad, musaka na pod kay para kuan sus. Yo, what's up guys, mga mamogser no. Nabdan itaguan dire guys kay mo lagi nag-atop ta, nabdan taguan. Kay ang kadugay ning akong atop ko kay manaog ako mo higot pa ko mo bira. Niya, kung panaog ko sa sin nga tinangtang, tuntun ako ni manaog ko ihigot. Nangabdan itaguan dire. Ay gani kaya ako nagiukap rin. Tawag bisa na ko ukbon guys. Maglisod mo ba ito? Kay nakatago man ang kuan. Naka-tick screw pa nito rin ang giniging. Usa pa ng tabon. So nabtan taguan rin. Silong sa tagamay. Gustusan sa ang ani uwan man oy. Kung mo ba kung schedule sa uli da ya okay. Ang kwarta ni pang uli. Paita. Uwan yung manap, uwan yung manap. Para na ako ni mas krutanan oh. Kaya ako plano ano eh. Di ko ni screw, pintahon ang screw tanan para ang mga groove sa kolorok magkuan, maguyon. Mau ni guys, mau ni ang update sa tuang atop ron. Iwan dayon wa pagani mas screw. Iwan dayon. May lagbutuang ni ron taon. O siya ron nagbuto hapon ni butuang. Ato ni pang latag tanan niya. Ugma tanan ni skruhan eh. Sige man siya buwan. Siya ron ugma uwan yapon. Upag kami ang ngipon reo. Hita eh. Upag guys. Nga nga itong update dress iligan guys no. Maraming paitag yung iuwan na sa ang trabaho na to kuha na sa apektuhan ang
Nandito sa gawas trabaho. Nandito ko mga kauban, asod. Ano sila? Relax na sila dito kayo. Kita may kuha na ning mga inaning trabaho yun. Ang tuson tala niya ito ang kuha. Itong kahintang. Sige gihapon siya talisig guys. Usor bang mga sipon-sipon ron og mga kuan, mga ubok. So mara ni akong vlog guys no. So thank you guys inyo ang mga pagtan-aw dia. Okay. Paabotong ko ning uwan ng tuang ni kay ako ning napoy duha kasi dito nga butang diri tuloy ano. Ito na lata ah. Magkabalik-balik ng agi.